pagpalabnag alang sa katinawan sa pagtuong Katoliko. O ang akong topic mao ang Biblia. Ang Biblia mao ang libro sa mga libro. Ang Biblia gikan sa ang Bible gikan sa pulong nga bay sa ato pad duha mao ang sulod sa Biblia dunay bag-o og daan nga kasabutan, Old and New Testament. Kaya ang Biblia libro man sa mga libro, gikolekta kini sa mga obispo. Klaro kaayo nga ang Biblia produkto sa mga Katoliko. Atuan ang produkto ang Biblia ug ang lain nga sikta igo ra nagpa-photocopy ana. Kita joy naghimo sa Biblia ang Katoliko pinaagi sa mga obispo ug mga kaparian. Ang Biblia aduna siya kay ang sabol sa ato pag-asimbol gikolekta sa mga obispo, dili lang Biblia, tradisyon ni Saint Ireneo og sa obispo nga si Eusebio gyud ang una ang nag-asimbol kolekta na sinulat kini sa mga propeta, sa mga apostoles, sa mga hari. Din ang Biblia dili nato siya iliteral pagsabot kay dili lang nato o ilitra por litra kay ang Biblia adunay mga sambingay, awit ug balak. Sa adunay kasaysayan. Sa kaniadto so wala pang Biblia, adunay nay mensahe sa Dios nga napadayag pinaagi sa mga anghel ato man ang babasa sa Biblia. Then ikaduha diha sa mga damgo nga ikatulo katong oral o direct nga pagpakaistorya ni Hesus uban sa mga apostoles. Ang Biblia di ba doon na siya sa Old Testament aduna siya 46 ka mga libro ug ang sa New Testament adunay 27. Kaya ang Biblia sa Katoliko kompleto man siya aduna man siya 7 ka Deuterocanon nga mao ang Tobit, Judith, Barok, Kaalam ni Solomon, Sirach, unang Makabiyo, ikaduhang Makabiyo nga kining 7 gikuha ni siya sa lain sikta kay supak man silang pagtulunan. Pero sa atong Katoliko kompleto ta kay walay gikuha. Kay matud pagani sa Biblia atong mga mabasa no nga dili pagani paigo ang kalibutan nga sudlan sa balaang pulong sa Dios mga ang Biblia di pa jud igo. Dayon ang Biblia o sa duna siya pinatibuk-an nga libro nga 73 ka libro ang bago ug daan nga testamento. Ang Biblia ato siyang dila nga usa ka sagrado o balaan nga butang tud kay pulong sa Dios, gikan sa Dios. Gahom sa Dios kay adunay mga pagtudlo, pagbadlong, pagtambag. Kini siya kinabuhi. Then pagpugong pud sa pagpakasala ug makahimong makabalaan kung makanunayon nato ang pagbasa sa Biblia atong batasanon nga makad-adlaw nato kani pagahimuon. Sa una ang Biblia nahubad lang sa pinulungan nga Hebreo, Grego, Gramaiko. Sa pagkakaroon na anay mga sa atong gigamit mga binisayan nga Biblia. So sa kani